Hello guys! Welcome to my mini vlog. This is Elvera Alinsa. Ang usa ka inahan ug buotan usaha yaw-yawan nga asawa nga gi-assign ni Lord diri sa bukid sa barangay Maya-Maya. So kay kablagiro namang gyud ta diring dapili na nato padugayon pa. A day in my life as a strong mama nga nagpuyo sa Maya-Maya kauban akong PWD nga anak ug ang akong gamay nga pamilya. Yes mga mi, sakto ang inyong nadungog. Usa ako ka inahan sa usa ka batang PWD nga nakiglambigit og nakigbisog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Kung usapog ka sa strong mama nga parihan ako, humana ang akong video. Kay ug di nimo humanon, mangluod bi ako. Pagbakod nako naghikay dayon ko. Asas, listen pag mag cellphone. Nagtak-ang ko diri sa silong og lugaw sa akong anak kay ang among abuhan sa taas. Ako man pug takaagan og lungagan, multitasking ba. Pagkahuman gidala na dayon nako ang akong nilabhan gahapon sa hapon diri sa among luyo kay diri man ko manghalay kay diri may bantang sa init. Kinig yung inahan na ta ang trabaho perting daghana pero okay ra kay anad naman ta. Unya kay wala pa maning adto akong bana sa iyang uma, automatic maligo sa ta mintras na apay magbantay sa atong anak ba. Kana akong gisom diha dapita, diha ako maligo tabaya kay gabi wala man mi kasalod, mao nang magantos na lang gyud tag-adto sa tabay ani kay wala man tay laing choice. Mao man gyud po ni ang pinaka main source diri sa bukid kining mga tubod. Kay sa una wala pa na nauso ng gripo-gripo, diri man gyud ta padulong tanan. Kami nga nagdako diri sa bukid samot nagmangiskwela mi sa unang panahon, sayo kayo mi mumata kadlawon pa mga alas 4 mamakod nami kay mga tug tabay kini laging layo kayo ang tabay. Ug pagkahuman ako galigo, dali-dali dayon kog uli kay nanawag naman akong bana kay moadto na daw siya siyang uma. Ug pag-abot nako sa balay, nagligo na pud ko sa akong pinalanggang anak. Sa inyong makita, akong niliguan niya mura pa jud og puya. Kay sama sa akong giingon ganiha, usa siya ka batang PWD. Dili siya kabalo mo lingkod, dili siya kabalo mo bakod. Timanunon jud kayo ning bataa. Ang pinganan kayo sama sa usa ka puya. Sa mga wala kabalo, ang akong anak usa ka hydrocephalus baby warrior. Ug kanang burot sa iyang mata, inborn na niya. Daghag mga nangutana ug dili ra ba daw nako ni ikaulaw ning bataa samot na sa sitwasyon niya. Ug nahibong jud ko nganong ikaulaw man nako ang batang maoy naghatag og kusog sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Di ba dapat mas palanggaon nato sila samot na sa sitwasyon nila? Muangkon ko nga dako og yunip nga pagsulay og hagit para sa inahan nga pareha sa ako ang IPWD nga samot na imong makita ang inani nga sitwasyon sama ni ini. Mukalit lang og seizure sa dili nimo matagna nga oras. Ako sakitan jud kay ko maglantaw para sa akong anak pero unsaon ra man nato nang sakit og naatay Ginoo nga kauban. Dili na gyud na importante og unsay gipang istorya sa uban, mao nang inahan laban o dili lang kayo nato na seryosohon ang mga problema sa kinabuhi kay ma-stress pa ka, mawala pang kagwapa, may paimo kong ubanan mangalot og kamuti dirian. Napatay snack unyang dapita. O mailan bagud na nga naay problema nang naunga mo sayaw nang ikaw diha og na kay problema ayaw na kayo na dibdiba. Kay ang tanang problema naaray kasulbaran og lumalabay ra. Maong kaon jud sa saktong oras aron dili ma brother. Oy joke ra. Stay positive lang jud ta. Ang importante baskog og piskay ang panglawas atong pamilya. Ayon pa yato guys, baligya day ni ang ubang kamuti nga akong gipanguha basin na ay ganahan mo palit diha. Yes guys, daghan jud kog sideline. Isip usa ka inahan nga naaraminti sa balay nga dili mabiyaan in taon ang anak. Nangita sab kog paagi nga maka-income kutob sa sideline nga naa sa online. Ako nang gipang sudlan. Naga TikTok affiliate pug ko magabi kay busy man ko inig kabuntag. Katagan man ta sa atong bana pero mas nindot jud og naa gyud tay income nga atoa. Nang ang trabaho sa inahan dili gyud basta-basta. Mao nang para sa mga bana diha palanggaa in taon inyong mga asawa. Diri ra ko taman unta na inspire mo sa akong istorya. Daghang salamat o God bless us all samot na sa mga nanay diha nga lumalaban sa kinabuhi. Halig lang taminti sa Ginoo and stay positive always. God bless you. Thank you.